tirada mga badi. So karon mga badi natakaron sa matin no. Kung ako nagkamali natakaron sa magsaysay. So karon mga badi natay big shout out karon mga badi kaya masundan mga badi oh. Kanin na maligya og pan na binukag. So gusto ko mag-overtake ani mga badi pero di ko ka-overtake. So gusto ko mag-outer lane. Pero nagtanaw side mirror ani mga badi. Nag-outer lane ko. Minsunod ko siya og outer lane na no signal mga badi. So nag-add to na pud ko inner lane kay gusto mag-overtake. O ayun, kita ni mo na, nag-inner lane ko. So nag-overtake ko mga badi. Maukabante mga badi, nag-inner lane po na siya mga badi. Api ko maipit mga uta. Kita ninyo mga badi. Wala signal light ha. Apay palingi-lingi siya mga badi oh. Tag-inner lane po. Apit ko maipit mga badi. So giserbatuan yun na ni maayo siya mga badi. Oo, na. Sa pagtanatan mga badi. Nagbilin pa siya istorya. Pataka ragsuksok. Kasi pataka ragsuksok mga badi. Pataka ba na tagsuksok ado? Siya lang nagpataka mga badi. Wala siya nagpatintero siya mga badi. Wala siya naimutan siyang linya mga badi. Kita nila yung pa ito biyahe. Hirap nagdavaw mga badi. So, natural yun nato ning sakto atong dagan mga badi sa dalan. O mag-signal unta para makabalot tatay. Di man siya kakita itong side mirror mga badi. Kaya kumunta na siya sa side mirror niya. Makita niya, bukag lang man. Kita ko mo ito yung bukag. So, pagsunod, tigil ka bantay mga badi. So, signalet lang unta mga badi para mga bantay buta nasa likod niya. Ride safe na lang sa mga badi kung ginsaman ka. Huwag butang heog, kakaya mo motor kung ganahan ka. Walang to mga badi, salamat sa iyong pagtanaw. Sheesh!